tuhod kilo guys. Ito unom. Na guys, dawin ang pak guys oh. Ah, 5 kilo sir guys, ano. Salamat sa Ginoo sa blessing ha. Ay meron kayo lignin. Lignin mamangko. Ha. Yor mamangko.
Yung gasolina gamay na. Igo-igo ra pang uli. Mga 2 litro na dyan napili gasolina. Sok-sok sa kamuto pagkapin. Nahutan na gasolina siya. Motor to. Grabe ka. Hangin. Unos o hangin. Kusog kayo. Hinahinay rin ulit guys. Hinahinay rin alas 9 kapin ni Sibuat. Alas 11 na. 11 na kapin. Ano pipil ka uli? Rugil ka kayo. Rugil ka kayo. Dugan mi kauli kailan po hangin na yung dagat. Oh. Oh, walo dah. Okay. Abi dagat eh. Mau di dagat. Abi mo kayo sung dako pula lugay. Ayo kayo ah. Guys, salamat kayo sa Ginoo guys. Naigrasya gyud. Dua kasimaan na sir guys. Ako katilaw daw yung bligya daghan. Aro guys apit yung puno tritahan. Tritahan apit yung puno dagat ba. Sabi na guys sa mga 15 sir guys. Oh nanang mga 15 kilos sir guys. Dawi ang paks. Kilos raso guys. May ragot. Nato ra ba? Anang na. Nato ra ba? Oh. Okay guys oh. Ako nang isabayan guys kay yang gasolina mga 2 litro na. Unang ako nang isabayan kay guwapan diha na siya guys. Arm pack. Ini harang alas 10 abot. 11 na kape no. 11:20 na. Grabe kayo ka mas dagat. Oh, doon na tas. Hometown na mo guys. Dawin ang Fox. Salamat sa Ginoo. Sa grasya. Tulingan. Dawin ako guys. Uli na to guys kay